sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Sa tanang bakak, ikaw ang tinuod. And now you've gone. Hapit na mo oras ka nagbukot ko sa hapol pero di gyapon ko makatuog. Sa kong buhaton. Nakatuog na baga tingali si Piolo aning orasa. Ay. Oh. May nanuktok. Kinsa nanuktok aning orasa. Gikulbaan ko. Kinsa maning nanuktok. Oh. Ablihan ka anak ko. Oh. Padayon gud nga nanuktok. Ablihan ko lang. Kinsa ka ni? Kinsay... Oh. Piolo. Oh. Makasuot ko? Oh, oo. Dali. Nganong ni-ari di ay ka? Risa. Piolo. Dili ko katuog na. Ako sad. Dili ko makatuog. Nakunauna ko nimo. Ako sad. Nakunauna ni mo. Tinuod ka. Tinuod. Tempasayaw palabi. Maipot akong dila. Nga naman. Ayaw pa ka kung abil. Sorry. Piolo, wa ba ako nag-bra? Garter ba yan niya akong duster? Kutob na sa dukan ako. Imong giusos ang garter. Hala, Piolo, hinaya. Oh, lagi. Inaya. Nikurog ang akong tuhod. Nikurog. Uy, kiyasa ko ni mo. Biyain ako, Mami. Biyain ako. I'm sorry, Sarah. Sorry. Napasakitan ta ka. Biyain ako. I'm crazy now. Nabuang na ko. Buang ko, Mami. Buang ko. Ngayon na pagita pa ko niya. Nagahingan lang na magani na ko siya. Buang na ko. Sarah, anak. Risa. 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 Hinaya. Risa. Inday, Sarah! Tuwa na si Mami ni mo. Iko na, Inday. Ngano ka? Ligo na buhat! Imong gikumot! Ngano ka? Sakit akong ulo, si... Sama! Unsa man ni? Mga dutag doktor? Ayaw na.
Ayaw. Tingali og kanang unang sa man ang imong gibati in tawon. Mawa na ni. Day. Pero anong Mangutana ka. Nganong nagkinahanglan ko ni Piolo? bitawin day Sara. Hindi ba? Kapilan ako kay bawo nga imo siyang gininlan. Doon na pahigayon nga nakadungog ko nga di nakagusto makakita sa iyang dagway. Tinuod ka na, Lucy. Unja nganong Nabuang na tingali ko. Niyabag na tingali ko. Day Sara. Gihinginlan ako siya. Gibiyaan ako siya. Gitamparos na ko siya. Pero kung mawa na gani siya sa kong pananaw, magpagita ko niya. Wala siyalan ko day Sara. O sa kinig pagbatian, Lucy. Tarong pa ba ko na yabag na ko? Day Sara. Napakuhay na inday. Pasin mo mata ni mo. Dili na ka magpangita niya. Lucy. Nangubaw lagi ka. Reason? Never in my wildest dream. Aniha. Kauban ka na ako aning higayon. Reason? Namasin ko nga unta. Namasin ka nga unsa? Nga nahulipan ko sa makadiyot ang imong kaiubos kang Sara. Reason? Base na lang natambalan ako kamay ang imong gipating kaguol sa inyong kahimtang ni Sara. Ayaw na pag-iskot niya. May mo di ay adi na ko mahisgutan. Sayod mangkukwid. Unsa kad ako ang imong kahiubos nga tukang Sara. Iyag yung ipamugos nga may relasyon ta. Ug tungod ana, napugos ka. No, dili Reason. Oh. Buot mong ipasabot. Nakita na ko ang imong kabuutan ug ang imong pagtakad na ako. Piolo. Naluoy ko nimo. Ug sa akong kaluoy nimo. Wa ko kapugong sa akong kaugalingon. Sa tumang kasayon gitukyan ko nimo. Shhh. Piolo. Ikaw na. Ikaw na. Piolo. Sika. Pintalasing ko sa kapuntahan na. Ay, bangon ko. Gawas ko exercise ko. Mahiyo si Bilbil ako. Tuko na ka sa kwartos, Pepiolo. Bye. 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 May tingog. Siya haro siya kumata. Bye. Bye. Wag yun. Sirado ba ka eh? Oh, umdilak. Blihan ako. Ay, pero... Oh, uy. Wait, how? Asa siya? Oh, come on. Ato na ko sa Risa. Pasilibaw siya asa siya? Asam kas Piolo? Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sadnakong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!